Ikaw, bot. Okay, si Bobot Panta. Tipo ni si Bobot Panta basta-basta sa una kay na membro ni matod pa niya og wa ba ni apil og apil gani ni. Iyon sa iyang sakit makigsunan isultihan ko sa pamaymong magwali usay o paanon man kay na may trabaho. Iyon sa pastag mo suon na gani sakit. Kahuna-una kung siya may pay mamatay lang kakamang may pay mukamang lang kung sa sementeryo kay di gid kung masamot na gibati. Iyon sa Reverend kini niyang unsa man ni itong dito patasibo nagwali ya unsa man ni diri akong gibati hangtod karon na aman di igo ra pug kuringon nga di man kita kabalaw matambal kay si Master man ingon ko nga ako lang pangalya lang ni Master kay moabot ra ang panahon nga malimot ka nga nabaday kay sakit pagkita naman kung sa man butay wala naman tong akong kuan wa na pud siya kay numdum nga kuan ba kay nalimot siya kay primero magsakit nya dugay undang-undangan ba hangtod nga nalimot na siya nga wa na ba ito moto sa una sa iya gisulti abot lang og napabay dugang okay but imo ang akong idugang unang-una Master happy birthday may buntag ug may buntag matong tanan ang akong ika-share karon mo tong ako experience atong 2007 Reverend tao nagtuko may bayag kay nag-abangon na dog balay niya kita mig luna kay akong iso nakapalit og luna yuta ipabalay mo dito kapit sa akwan konsulasyon karon kay ang balay skeleton na doon na pa mga kahoy doon na mga sin dito unya ang panday na uli naman so baka decide ko nga ato kong tuog para di makawat ang mga materialis karon naglakaw ko basta katong panahon na January 2007 wato Reverend buwan nun hayag ang buwan na to so sa paglakaw na ko nanunga-tunga ako kay mga tunga man to kilometro gikan sa highway pero sa pagtunga-tunga ang ako doon ay motor ganiagi doon ay sakay nga tulo ka tao pag abot sa unahan di balik pag tunod na ako nanaog tong buwan ang naa sa pinakaluwo ang kas nanaog ang sa tunga ninaog nagbarog lang skilid sa motor ang nagdaa sa motor nagkabayo lang hapon ang katong ikatulo mo lidoong nako ako nagatubang ko sa kanang buwan siya nagatubang ko nako nga padumong ko dito taas tong tao sila ka mga tagas tong tao pagdoon yan ako ibot sa diri sa iyang dinhi kahit doon so nga nikilado karon nikilado sidla kayo na igos buwan pag ana niya ibot doon na to siya isusulti murag nalibog siya tanan ako yung daw nakalimot siya isusulti ang iyang na yun nasulti na ko Reverend nga uy sangga man dahil ta paghuman murag nalibog siya balik sa kayo sa motor nangangkas lang tulos motor sibat ako nasa ako wa ko kasangpit ni Master ato di ako nagbatig kahalo ato pagwaan na nila kasi sa akong hunahuna kung layugon ko itong usa di mo itong may tabo mahina na itong duwa ako kinabuhi ato segundo rin yun ato gatos kamatayon may ihip mo na to kaya tabangan mo yung gato kaya tulog ko sila na korang usa na akong dala si Yotso may puputol sa kahoy nya napa ko experience sa ani Reverend lugay na 1974 pa kanang ako amahan sa una tabahante ni sa Atlas Mining Sulido karon kay tungod kay daghang kayong mga disgrasyas underground ya sila may suguon pagpakuha atong disgrasya nga mga dugmok na ba nga panahon sa pikaon na ako mga dinaghang taon kay lood lagi buto nigawa siya ni-resign ato siya sa kuan sa Omo kanang sa igagaw dito na paghuman na dito mi sa barangay San Miguel doon sa Tacloban na Reverend di pa po may atong balay nga doon ang danas karaan na sa pa ang kuan na nasa ubos buhay pagdahan nakatubang sa karsada men sa luyo sa kusina doon po yung sa kabuldahan
sa taas doon ay tulo ka kwarto sirado ka na may mga butang wala dito ang materiya. So kami di na may pahindaan ng agianan kanang pagsaka sa hagdan naihawan di ra gyud may pahindaon. Unya ang akong trabaho ato giassignan ko na mag alas 5 na sa hapon ako manira sa mga bintana tuthaw. Ako musira sa puntahan sa tubahan na doon na ilak, doon na barrel board pagkahon babagan bigyan nagkahoy rin sa luyo mo gyapon nagapoy na doon na barrel board doon na koy ibabag kahon mo gyud akong trabaho sa di pa ko musaka matug ni lak yun na siya. Pero makatingala ko may ana kay inyag mag alas 8 na mingaw na may tunog tagupog na siminto ba unya kay ang hagdan kahoy man na. So magano paduli sa mga ako ang pinakanhibunga nganong na may tao nakasud kasi ako medyo siguro nalak tanan bintana asang puntahan na muanam og saka tagok to kita sa hagdan na pag-abot mas kina da nagyud si babaw murag magtutoy ka murag nanginan aw namo pero kami bukod bisabol ako singot na kaya akong daw kay murag lisang ba kay ganun na itaw kasud sirado ni. So kana dili magpermanente kada gabi doon ay musalang human nasad na na po ana kana mga 1974 pa na up to 2018 kaya akong nakumbinser ba akong pagbilingon ato nga multo gito wala nga kung doon may istorya multo ako di ko dali kanang dali kay ko putuhon kay na may experience naman ko sa ato ay 1980 siguro Pebrero to dingon na siya sa tulog sa master ta loy ako na itong naglakaw-lakaw dito sa inyo kipuyan sa una. Oh, wara ko muna sa akong naguna. Pero doon na panahon kudi baka ito sa master, no? Sa ako lang, pero wala na ako muna. At ito rin higayon ba? Si master na yun nga, loy, ako na itong naglakaw-lakaw. Hadlo kayo kay ako bumanglak. Siguro dito ko masarado. Ganun na may tao makasod. Naglakaw-lakaw, nagunaog na po. Matos kusina. Pagkatong taon, nangasay tulog nga magkanap ka doon. Muna ito, basa ng marisinggot sa kainit ilang sabon. Kaya, lisang ba? Oras pa akong ikakasa rin. Atong nadungog no, atong 1974, wala pa mamimbro, ha? Di ba? Pero nakadungog siya, kay giabangan mo lagi, dos andanas, lak, inikatulog, ilak mo ginato, siguro. Sigurado mo yung manglakta. Tingala siya daw. Kung maning na may magtinaguktok mo sa ka na nakasungod man, sirado man. Pag sirado, kininiyang iyang pamatyo maglibot-libot to ilaha. Kay murag magtanaw ba, di panigurong bukot ito. Singot na todo, bukot mo sa kadok. Na iyang yun na una, kay nadungog man lagi multo na. Di matag pang bugot panta. Dali na kuno siya mutuo o ngay magsulti-sulti anak kay naagian man niya. Sa iyang pagkabimbro na, iyang yun na una, di ba ka tos master? Sa una-una ra, nadugay, dito bag man master, nay, katong naglakaw-lakaw, ako man to, nangaano man to, o kitaon mo, di ba milagro, layo kayong panahon na di tao, iya man tong experience. O muna, diya mga kaigsonan. Unya ganina murag ni init murag di na pud initon kay usig napay kuwangan nga magkuan tan-aw ko diri anak gud taon. Muna diha nakita nato na usa to ka magwawali sa Cebu.